ipasaylo mo ako, O Diyos. Daygon ko ikaw, ipangga mo ako matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan ipasaylo mo ako, O Diyos. Daygon ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Ang ipangga mo ako matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan ipasaylo mo ako, O Diyos. Daygon ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Tagsa-tagsa sa atong kinabuhi aduna tay mga problema, mga pag-antos, mga kasakit. Nga diin taga-adlaw nagakupot kita, nagakumkom niini, nga di nakigbisog kita niini. Mga problema nga usahay tan-aw nato nga diin wala nay kasulbaran. Mga kasakit nga tan-aw nato ganahan nanta nga mawagtang mawala sa kalibutan. Say naglibog taon sa mga solusyon niini mga butanga. Pero kung atong tan-awon karon, aduna ba'y tumong ang Dios para niining tanan? Kung ato makita sa mga tao nga din anaa sa simbahan, mga utana tayo, ganahan ba gyud kamo mosunod ni Kristo? Ganahan ba gyud kamo mosunod sa Ginoo? Dagan sa mga tao motubag sila, ganahan sila o mosunod gyud sila sa Ginoo. Apan ang panduha nga pangutana, andam ka ba mamatay para sa Ginoo? Andam ka ba kuhaan o makuhaan sa imong kinabuhi para ni Kristo? Pipila sa mga tao siguro motubag og andam ko mamatay para sa Ginoo. Ug mao nang akong ipaabot sa matag usa sa atoa nga kinabuhi. If moingon ta nga andam ta mamatay para kang Kristo, unsa man ang imong problema karon? Unsa imong pag-antos karon? Unsa imong mga kasakit karon? Kana mga butanga kining tanan gamay lang kay na siya. Kung atong tan-awon nga din ato ning sagubangon ang tanan, ato ning buhaton ang tanan para sa Ginoo. Ug kanon ni nato timan-an nga diin sa tanang problema nato, kung ikaw na kay relasyon sa Dios, ang Dios
uban kanimo ug ang Dios nakig ah, bisog kuyog kanimo. Mao na nga din ang atong mensahe karon. Atong tukion unsa man ang rason nga diin ang ngayan or takos nga pakamatyan. Tungod kay daghan sa mga rason hilabi na sa mga tao nga diin puno na kay sa problema, di ba? Musulti nga may pagmamatay na lang ko. Di ba? Subok kay pamalandungon ay mga tao nga ni nagkutlo sa ilang kinabuhi, naghikog sila tungod kay tanaw nila masulbad ang problema, pinaagi sa paghikog, pinaagi sa ilang kamatayon. Pero mao ni siya ang bakak ni Satanas nga diin as if nga kung mamatay ka mawagtang na or mahurot na or mawala na ang problema. No. Nidagan ta sa maong problema ug wa nato hatagig solusyon. Ni ang Dios magani mismo miingon nga din kung kamo na mga problema, kabalaka, tanan. Ang Dios andam maminaw, ang Dios andam muhatag kasulbaran. Ang problema sa tao ang iyahang kasing-kasing nga andam siya mudawat sa Ginoo, kasing-kasing nga dapat mahimo siya nga depende siya sa Ginoo, nga diin mosalig siya sa Ginoo. Tungod kay ang atong kinabuhi, ang Dios mo'y tag-iya niini. Ang tanang butang nas kalibutan, ang Dios mo'y tag-iya niini. Mao na nga din ang Dios mo'y rason nga diin takos siya nga bayawon, hilabi na gayud takos siya nga atong halaran sa atong kinabuhi. Ug mao na nga diin atong gipadayon ang ato ang pagtuon sa pulong sa Dios sa libro sa Buhat og nakita atong pagatukion karon ang kapitulo 6 o kapitulo 7. Taas kini siyang mensahe. So ang atong buhaton niini, ato lang kutloon ang mga pipila ka mga bersikulo nga din ato makita nga diin ang Dios nagahatag og mensahe sa toa ug ato makita masubay nato unsa man ang panghitabo niining duha ka kapitulo. Ug atong paghisgutan karon ang usa ka storya sa kinabuhi sa usa ka tawo nga ginganlag Esteban. Siya ang usa ka tawo nga diin namatay ug andam mamatay para sa Ginoo. Ang pagasugdan diri sa bersikulo 1 sa kapitulo 6. Ang pulong sa Dios nagaingon, wala madugay, samtang nag-anam og kadaghan ang mga tinun-an, nagkabingkil ang mga lumad nga mga Hudiyo ug ang mga Hudiyo nga Grigo ang pinulungan. Ang mga Hudiyo nga Grigo ang pinulungan miingon nga ang ilang mga byuda wala kahatagi sa ilang bahin sa matag adlaw nga pag-apod-apod. Ato makita diri nga diin sa mga pipila ka kapitulo, daghan sa mga Kristohanon nga diin ay daghan sa mga tao na himo nga Kristohanon, nakabig sila diri sa pagkakristohanon sa pagsalig nila sa Ginoo. Mao na nga diin samtang atong tukion pag-ayo unsa man ang problema diri, unsa man ang dapat atong buhaton, unsa man ang batasan nga ato ang ipakita samtang naata sa kalibutan, samtang buhi pa kita, unsaon man nato pagsagubang niining tanan sa imong kinabuhi karon, unsa man ang pinaka grabe nga imong gikuptan nga dili ka kayang or mabuhi samtang wala ni siya or wala ni siyang butanga. So sa dili pa kita moadto sa unahan, anong tugutan nga din ang Dios maga-istorya sa matag usa sa atong kinabuhi ug atong tugutan nga din ang balang espiritu hikap sa tagsa-tagsa nato kasing-kasing karon nga diin siya mo'y makig-istorya sa atoa kung unsa man ang iyang mensahe nga ipaabot kanato. Magaduol kita sa presensya sa Ginoo. Labing gamhanan ug halangdon namo nga Dios, salamat Ginoo nin taknaa, salamat Ginoo nga diin ikaw naghatag og dakong kahigayunan nga kami magatuon na pud sa imong mensahe. Tuguti Ginoo nga diin kami imong mga kaanakan, mga alagad sa tanang dalunggan nga naminaw karon, imong ablihan ang among tagsa-tagsa kaunahunag kasing-kasing nga din among masabtan imong mensahe ug among maaplikar kung unsa man imong mensahe nga ipaabot sa amoa. Ug tuguti Ginoo ni bisan ako sa ubo sa tanan nimong alagad, gamita ako sa pagsulti sa imong mensahe ug tuguti Ginoo nga diin ang imong balang espiritu magapadayon Ginoo sa pagigistorya sa amoa karon nga diin among makuha kung unsa jud Ginoo ang imong nga mensahe nga imong ipaabot sa matag usa. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen.
So naabot sa punto nga din sa bersikulo 1 sa kapitulo 6, nahimo nga naay duha ka klase or bahin ang Kristohanon. Kristohanon nga mga lumad o Kristohanon nga Griego ang pinulungan. Ang mga Kristohanon nga mga lumad or gitawag na to mga Hebrehanon, and then kaning mga Griego ang pinulungan or kaning mga sa English gitawag nato siya mga Hellenistic Jews or kaning mga Kristohanon nga dili sila pure blood nga Hudiyo, kundi kaning mga Kristohanon nga diin kabalo sila manulti sa mga pinulungan nga Griego, mga pagtulunan, mga sinultihan, pero ang atong tanawon dili ang kaning duha ka klase nga mga Kristohanon. Atong tanawon diri kung unsa man ang ilahang unsa ang problema niini. Una sa bersikulo 1, naay problema mahitungod sa problema mahitungod sa kaning ang mga Griego nga diin nireklamo sila ngano wala nahatagan og sakto nga bahin ang ilahang mga byuda. So ato makita diri nga diin bisan sa mga Kristohano na di malikayan nga naaghapoy mga bingkil-bingkil, naaghapoy mga panag-away, wa nagpasabot nga diin Kristohano na ta, nga diin okay na ang dagan sa tanan. No. Kristohanon siya, Kristohanon ka. Di malikayan nga diin naagiaway. Mayon tag ngano mag-away man mga Kristohano naman na sila. Tinuod man pwede na siya maaplikar jud, dapat jud maunta na siya. Pero di malikayan tungod kay tagsa-tagsa sa ilahan ay nagkalahi-lahi nga prinsipyo, nagkalahi-lahi nga desisyon, nagkalahi-lahi nga panglantaw sa kinabuhi, o di ba ka nagkalahi-lahi nga tumong ngano ilahan ning gibuhat ni mga butanga. So ato makita na ay nagkalain-lain nga mga rason nga di naabot siya ngano na ay problema, ngano na ay panaglalis. Pero atong tan-awon diri tungod sa grasya sa Ginoo, ato makita nga din tungod na amay ingon ani nga panaglalis nga diin mahitungod sa pagbahin sa maong pagkaon ngadto sa mga byuda or bisan unsa nga rason nga din atong nabasa diri, ato nakita nga din pinaagi sa grasya sa Ginoo ana gihapon ang solusyon nga gihatag sa Ginoo. So naabot sa punto bersikulo 2 hangtod sa mga pipila ka mga bersikulo nga diin nakadesisyon sila nga diin magpili sila og mga leader. So magpili sila og mga sa bersikulo 5 nagingon, so ang tibuok pundok nahimuot sa sugyot sa mga apostoles, busa gipili nila si Esteban nga puno sa pagtuo ug sa Espiritu Santo ug si Felipe ug si Procuro ug sa pipila ka mga leader. So nagapili sila og usa sa mga leader nga diin kani siyang tawhana mao atong himuon nga diin mahimo nga taga lantaw or magpanglantaw sa hilabi na sa kung unsa man ang mga buluhaton sa ilaha nga panahon. So ato makita diri nga diin kinsa man ni si Esteban. Mao ni punto nga diin naabot si Esteban ang tawo nga grabe ka masinugtanon diha sa Ginoo, ni bisan ngadto sa iyang kamatayon andam gihapon niya sundon ang Dios. So sa bersikulo 8 ato makita diri nga diin si Esteban usa ka tawo nga puno sa grasya ug sa gahom, naghimog dagkong mga milagro ug mga butang nga katingalahan at ubangan sa katawhan. So ato makita diri si Esteban kaning tawhana puno sa grasya ug puno sa gahom ug naghimo og mga dagkong mga butang, mga katingalahang mga butang nga diin atubangan sa mga katawhan, mga imposibleng mga butang, mga dagkong mga butang nga diin makaingon ng mga tawo nga grabe kay ning tawhana. So ato makita diri mao ni siya si Esteban. Ug mao na sa kadaghan sa kanindot nga iyang nabuhat tungod kay again napili pud siya sa usa ka mga leader nga diin iyang girepresentar ang mga katawhan. Nakita sa mga tawo nga grabe kay ning tawhana, grabe ang iyang pagtuo sa Ginoo, grabe puno siya sa gahom, puno siya sa espiritu, puno siya sa kaalam. So sa bersikulo 9 naabot ang punto nga diin ana ay mga nakigbatok sa iyaha. Naay mga nakigbatok sa iyaha. Ug ato makita nga diin ang ilang gibuhat sa bersikulo 10 ato makita diri nga diin bisan tuod nga daghan kayong nakigbatok sa iyaha apan si Esteban sa bersikulo 10
Si Esteban puno sa espiritu ug kaalam ug tungod niini wala sila makabuntog kaniya sa lantugi. Daghan kayog mga nakigdebate sa iya, daghan kayog mga nireklamo sa iya, pero puno siya sa kaalam sa espiritu sa Dios nga diin walay nakapildi, walay nakalupig, walay nakabuntog sa iya mahitungod niining tanan. So ato makita niini. So wala man sila makapildi kang Esteban, unsa man ilang gibuhat. So ato makita sa bersikulo 11 nag-ingon nga diin busa sa tago ang katong mga tawhana nga din wala makabuntog sa iya. Nanuhol sila og mga tao aron pag-ingon nakadungog kami kaniya nga nagpasipala kang Moses og sa Dios. Punan pa jud nato sa bersikulo 12 nag-ingon tungod niini nagubot ang mga tao ug ang mga kadagkuan sa templo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Unya ilang gidakop si Esteban o gidala nila ngadto sa labawng hukmanan. So wala man nila mapildi si Esteban tungod kay puno siya sa grasya, gahom ug sa espiritu sa Dios ug sa kaalam. Ato makita diri nga din kani mga tawhana dili makadawat nga pildi sila, dili makadawat nga diin ang ilang gibarugan kay sayop tungod kay ila madyo nang gi-question si Esteban mahitungod sa iyang pagtuo, mahitungod kung kinsa siya ilang bitkon kung bitikon nila si Esteban nga din mahimo nga bati siya apan again nakita nato nga wala gayud sila makabuntog niini. So ilang gibuhat-buhatan nila si Esteban og istorya nga diin maagto siya sa hukmanan o sa ato apa nga ni sa Supreme Court nga din anaon ginato nga diin nakabuhat siya og sulti nakakita mi nakadungog mi nga diin si Esteban nagpasipala sila. So ilang gibuhat kani nanuhol sila og mga tao. Kani nga sitwasyon grabe kay ni siya kaning relate or kapariho sa ato nga sitwasyon karon, di ba? Sa ato makita nga diin sa bersikulo 12 hantod sa bersikulo 14 tungod niini nagubot ang mga tao sa templo, gidala si Esteban ngadto sa labang hukmanan. Sa 13 og ilang gipaatubang ang pipila ka mga tao aron pagsaksi og baka bato kaniya. Miingon sila kining tawhana kanunay nagpasipala sa atong balaang Dios, sa atong balaang templo o sa balaod ni Moises. Nadungog namo siya nga miingon nga kining Hesus nga Nazaretnon moguba sa templo ug usbon niya ang mga tulumanon nga gibili ni Moises kanato. Ang tanang mga sakop sa labang hukmanan mitutok kang Esteban ug nakita nila nga ang iyang naong nahisama sa naong sa usa ka anghel. Bisan tuod sa mga gipangbuhat nila nga istorya, bisan tuod sa ilahang tanang pangdaot, nakita sa mga tawo nga naa sa hukmanan nga si Esteban na ay naong sama sa anghel. Makita nila nga din kaning tawhana, wala gayoy sarang isa ka babad nga sayop nga makita nila. Makaingon sila nga grabe ka inosente, makaingon sila nga grabe ka matarong kaning tawhana. Bisan tuod sa tanang pangdaot sa iyaha. So mao to ang istorya naabot nga diin atong ipadayon nga ato ang sitwasyon karon anaa na siya sa Sanhedrin. So sa bersikulo 1 sa kapitulo 7 ato makita nga diin ang pangulong pari human nakadungog ni adtong mga butang-butang nga istorya kang Esteban. Ang pangulong pari nangutana kang Esteban, tinuod ba kini? Tinuod ba katong tanan nga gisulti ni mga tawhana? Tinuod ba katong tanan nga sumbong bato kanimo? Si Esteban mitubag siya gikan sa bersikulo 2 hangtod sa bersikulo 53. So taas-taas kayo ang tubag ni Esteban. So ato makita diri nga diin sa kapitulo 7 bersikulo 2 hantod sa 16 ato lang tan-awon ang kapitulo 17 ato ni siyang hatagan og unsa man ang ginahisgutan niini tungod kay taas kay siya nga kapitulo nga di naabot siya sa bersikulo 60. So atong tanawon diri sa bersikulo 2 hantod sa bersikulo 16 mao ni siya ang storya mahitungod sa Israel gikan sa panahon kang Abraham. So sa bersikulo 17 hantod sa 52 mao po ni siya ang istorya mahitungod sa istorya sa Israel mahitungod o sa panahon kang
Moses. So atong makita dire bersikulo 17 hangtod sa bersikulo 22 mao ni siya ang panahon kang Moses nga diin batanon pa siya or kaning ato makita nga din wala pa siya naglisod-lisod or moingon tag wala pa siya moingon nga kaning tigulang na kaning pagkabatan-on niya or kaning hamtong ni Moses. Mao ni siya ang mga panahona. Nabot sa punto nga diin sa bersikulo 23 hangtod sa 29 mao ning panahona nga diin si Moses greject siya sa Israel. Bersikulo 30 hangtod sa bersikulo 34 mao ning panahona nga diin ang Dios mipakita kang Moses ngadto sa bukid sa Sinai. Sa bersikulo 35 hangtod sa 36 mao ni nga diin si Moses mao gigamit sa Dios nga diin pagluwas sa Israel nibisan pa sa gibuhat sa Israel nga din ilang i-reject sing Moses. Sa bersikulo 37 hangtod sa 41 mao ni siya ang kanunay nga pag-reject sa Israel kang Moses human sila giluwas reject gihapon. Bersikulo 42 hangtod sa 43 mao ni siya ang tubag sa Dios sa kanunay nga pag-reject sa kanunay sa pag-reject sa mga Israel sa mga sulugoon sa Dios. Sa bersikulo 44 hangtod sa 50 nibisan pa nga diin ang Israel iyang gi-reject ang Ginoo. Apan ato makita diri nga diin ang Dios mikupot gihapon sa iyang saad ngadto sa Israel nga diin i-bless sila o hatagan sila og templo. So sa bersikulo 51 hangtod sa 53 ato makita diri nga diin ang tubag ning Stephen gikan sa bersikulo 2 hangtod sa 53 apan bersikulo 51 hangtod sa 53 mao ni siya ang tubag ning Stephen or ning Stephen nga iyang ipaabot ngadto sa mga Israel. Mao na kamo karon ang inyong ang inyong or ang history sa una mao ni ang gibuhat sa inyong mga katigulangan 51 hangtod sa 53 mao na kamo karon sama pud mo nila. So ato makita diri nga diin sing Stephen gipangutana siya tinuod ba kining tanan apan si Stephen mitubag siya nga diin nisugod siya gikan sa history hantod naabot siya sa punto nga mao na karon nakadungog na mo unsay o nasayod kamo unsay nahitabo sa history or kaniadto ug karon ako ipaabot sa inyo ha mao ni ang mensahe sa Ginoo paminaw kamo tanan nga diin kanunay gihapon mi-reject sa sulgoon sa Ginoo mi-reject sa Ginoo mao ni siya ang iyang mensahe. So ato makita diri nga diin ang giingon ning Stephen sa 51 bersikulo 51 nagingon siya pagkagahi inyong ulo pagkatig-a sa inyong mga kasing-kasing nganong dili man kamo mamati sa Dios samar gayud kamo sa inyong mga katigulangan gisupak ninyo kanunay ang Espiritu Santo. Unsay giingon ning Stephen? Pagkagahi inyong ulo like kani siyang pag-istorya bugat jud kay ni siya nga direct to the point. Atong timan-an nga di nato kalimtan nga din si Stephen gipangutana siya. Naa siya sa hukmanan, labang hukmanan or mangitag na siya sa Supreme Court ato lang ibutang daghan kay mga judges tapos gipangutana siya tinuod ba kanita ng sumbong or bato kanimo. Tapos iyang giingnan ang katong mga judges, katong mga leader nga naminaw, katong tanan nga mohukom sa iya ha. Mingon gahi kay magulo. Murag nabaliktad siya ni nagwali sa mga tao nga mao'y muhatag og hukom sa iya ha. Nga gahi kay magulo pagka tig-as sa inyong kasing-kasing, paggabatoon sa inyong kasing-kasing, pareho mo sa inyong katigulangan sa una, di jud maminaw, gahi jud kay mga ulo. Di gid ninyo dawaton ang mensahe sa balang Espiritu Santo. Di jud mo maminaw kung unsa ang mensahe sa Dios. Musupak gid mo musupil kanunay nga diin i-reject jud kanunay ninyo ang Ginoo or ang Espiritu Santo. Bersikulo 52, yang gingon, may mga propita ba nga wala lutusa sa inyong mga katigulangan? Gipatay nila ang mga sinugo sa Dios nga niadto nagpahibalo sa pag-anhi sa iyang matarong nga sulugoon ug inyo siyang
gibudhian o gipatay. Ato makita nga diin ang sulugoon nga ginasulti diri mao na atong ipakita nga diin usa ni ana si Kristo nga inyong gibudhian og inyong gipatay og hilabi na sa Old Testament na naay mga mensahero sa Dios nga diin ilahang gilutos, ilahang kanang dili sila maminaw, ilahanong gipanamastamasan. Nga dapat unta kung mensahe gikan sa Dios maminaw ang tao dawato niya pero kani mga tawhana gahi jud kayo. Sa bersikulo 53, kamo nang kadawat sa kasuguan sa Dios nga gihatag pinaagi sa mga anghel apan wala ninyo kini tumana. Nakadawat kamo sa mensahe sa Ginoo. Na mga gisugo sa Dios nga diin mohatag sa mensahe sa inyo ha. Mensahe nga gikan sa anghel apan wala jud. Gahi jud kay mag-o mingon si Stephen. Gahi jud kay mag-o, di jud mo maminaw. Nakadungog nos mensahe sa Ginoo, di jud mo motuman. Usay dagan kay sa mga tao, hilabi na sa mga Kristiyano no, aning panahon nga karong panahon na nga usay balik-balikon og istorya sa pastor nga dapat mao niyang buhaton, mao ning buhaton. Dagan sa mga Kristohanon pud nga nakadungog makaingon ta tinuod man sakto man siya pero pipila lang pud ang naga-aplikar no. Pero hinaot nga ato makita karon nga diin ang mensahe sa Dios nga naabot sa ato po ni siyang i-aplikar sa tagsa-tagsa nato nga kinabuhi. Mao ni siya ang giya sa ato ang kinabuhi samtang maglakaw kita nining danlog nga kalibutan. Mao na ato makita diri ang human nag-istorya si Stephen may tungod sa 51 hangtod sa 53. Sa 54 hangtod sa 60 mao ni siya ang panghitabo nga gibato siya hangtod nga mamatay siya. Sa 54 grabe kalagot ang mga naa sa labawong hukmanan, sa sakop sa labawong hukmanan. Grabe nila kalagot nga nagkagot ang ilang mga ngipon. 55 nga diin si Stephen puno sa Espiritu Santo mihangad siya sa langit ug nakita niya ang himaya sa Dios ug si Hesus nagtindog sa tuo sa Dios. 56 miingon si Stephen, tan-awa nakita ko ang langit nga naabli ug ang anak sa Dios, anak sa tao nga nagtindog sa tuo sa Dios. 57 apan naninggit sila ug nanampong sa ilang mga dalunggan ug nagdungan silang tanan paghasmag dasmag kaniya. Unya giguyod nila siya ngadto sa gawa sa syudad o gibato nila si Stephen. O gibutang sa mga saksi ang ilang mga kupos sa tiilan sa usa ka saksi, usa ka batan-on nga ginganlag Saulo or si Pablo nga nagsuwat sa 13 ka libro sa New Testament or sa bag-ong kasabutan. Si Pablo nakakita kang Stephen or naa siya didto o sa siya nga nakakita or sa siya sa naa didto nagtindog nga diin nahimo nga diin si Stephen namatay siya, gibato siya. Grabe kasakit. Grabe kabati ang kaninga panghitabo. Ato makita si bersikulo 59, ug samtang gibato nila si Stephen, nagampo siya. Ginoong Hesus dawata ang akong espiritu. Sa kinalasan nga bersikulo ato makita, unya miluhod siya ug mituaw. Ginoo, ayaw sila pakasad-a sa ilang gibuhat. Tapos niya kini gisulti, namatay siya. Grabe no? Ang kinabuhi ni Stephen, gidaot siya, gibatbuhatan siya istorya, gibato siya, wala siya gibuhat nga bati. Wala siya gisulti na bati. Apanay mga tao nga diin nabutahan kang Satanas nga diin gusto pod si Satanas nga diin mupugong sa mga sulugoon sa Ginoo, sa buluhaton sa Dios. Mo dagan sa mga ato makita bisan sa panahon nato karon, dagan sa mga nagtudlo o nagwali sa maayong balita, mga misyonary nga naa sa gawas, mga pastor, mga Kristohanon, mga alagad sa Dios, gipang lutos. Na yung mga kaigsuunan nato sa bang nasod gipang patay. Mo nang grasya kay sa Pilipinas nga din kita yahay kay ta nga din naata demokrasya nga nasod nga diin ato makita nga diin kumusulti kas mensahe sa Ginoo pwede nga mangayo ka og protection sa awtoridad. Ato makita nga nindot kayo ang ato ang lugar karon, nindot kayo ang atong nasod karon. Mo na nga din ako encourage sa matag usa nga din tuguti nga din ang Dios magagamit sa imong kinabuhi nga din ato ni siyang kuptan nga higayon nga din atong isulti ang maayong balita ngadto sa mga tao. Ato makita sa atong istorya karon nga kaning tawhana si Stephen
ni bisan sa iyang kamatayon, iyang gituman ang kabubuton sa Dios. Iyang gisulti ang mensahe sa Dios. Ako, mga pipila ka Domingo nang milabay, gihimo ko nga local missionary sa TLCC. And musulti ko karon nga diin, kung ako magsulti man sa mensahe sa Dios, tapos mamatay ko sa pagsulti sa mensahe sa Ginoo, or patyon ko samtang nagsulti ko sa mensahe sa Ginoo, kana siya mas bintaha pa na siya kaysa sa magkinabuhi ko nga grabe ka anindot, grabe ka hamugaway, apan layo ako sa kabubuton sa Ginoo. Bintaha nang mamatay ko nga ang Dios ang rason kaysa sa maglipay-lipay ko nga diin layo kayo ang Dios sa akong kinabuhi. Hinaot man kay igsuonan ang mensahe nga atong nadungog karon nga diin si Stephen, istorya sa kinabuhi ni Stephen nga diin bisan sa iyang kamatayon siya misunod mituman sa Dios. Si Stephen dili siya ingon nga superhero, di siya Superman. Apan si Stephen o siya kaalagad sa Dios, nagpaubos, nagpagamit sa Dios. Ug mao na nga diin siya puno sa espiritu, puno sa kaalam, puno sa pagtuo, puno sa grasya, puno sa gahom sa Dios. Tungod kay iyang gitugutan nga ang Dios magapanlihok sa iyang kinabuhi. Mga kaigsuonan ko diha sa pagtuo. Ikaw nga minaw karon. Kanos akaman magpagamit sa Ginoo? Kanos aman nimo tugutan nga ang Dios magagamit sa imong kinabuhi para sa iyang himaya? Ayaw na nga ugma na, ayaw na nga sunod adlaw na. Kung imong nadungog ang mensahe karon, gitugutan sa Dios nga diin imong madungog kining mensahe niya karon para tugutan nimo ang imong kinabuhi nga imong ipaubos, maghinulusol ka sa imong sala. Kung wala pa kay relasyon sa Ginoo, dawata siya ug tuguti nga ang Dios mo gamit sa imong kinabuhi para sa iyang himaya. Kung ikaw nagpagamit na sa Ginoo tapos nabugnaw ka, isugid tanan sa Ginoo. Isalig tanan nimong kasakit, tanan nimong kabalaka. Kung ikaw na himong Kristohanon dugay ng panahon, naa ka sa simbahan, tapos murag dili ka effective nga nahimo nga membro sa simbahan, or dili ka effective nga Kristohanon while naara ka sa simbahan, ayaw tuguti nga moadto lang ta sa simbahan uli, ayaw. Tuguti nga imong gamiton imong kinabuhi nga diin para sa himaya sa Ginoo. Sayang kayo ang imong kinabuhi. Aton ning gamiton samtang buhi pa kita. Atong gamiton ang atong kinabuhi sa pagsulti ngadto sa mga tawo mahitungod sa kaayo sa Dios. Ug mao na nga din kung ikaw grabe nagmainiton sa paggamit pag-alagad sa Ginoo, ipadayon ka na siya. Nasayod ka ug nasayod kita nga ang Dios maghatag og award, naghatag siya og ganti sa mga tawo nga diin matinumanon sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Kung mangutan lang kita unsa man ang rason nga takos natong pagkamatian, mao na siya. Ang Dios ang rason nga bisan mamatay kita, dili kita magduha-duha. Balikon ko, kanos akaman magpagamit sa Dios. Nagaampo ako nga karon na. Gampo ta, Ginoon Dios, hinintak na. Salamat Ginoo sa kahigayunan nga kami nagatuon sa imong mensahe. Salamat Ginoo sa pahinumdom sa matag usa nga din ikaw ang Dios nga din anaay nindot nga plano sa matag usa ni bisan pa o Dios namatay ka ngadto ibabaw sa cross para Ginoo sa among kapasayloan sa mga sala, para o Dios makabaton kami sa kaluwasan. Tugoti Ginoo nga din bisan pa nadungog na mo ang istorya sa kinabuhi ning Stephen, agaampo ako Ginoo nga din imong gamiton kani siya nga istorya nga din among makutlo sa among tagsa-tagsa kinabuhi nga diin dili kami magduha-duha sa bisan unsa man ang rason nga maabot sa among kinabuhi. Di mi magduha-duha nga moingon kami nga diin maundang mi sa pagpangalagad, kun dili Ginoo bug-os ang among kasing-kasing ni bisan unsa man ang problema, mga kasakit, ni bisan sa among kamatayon, dili kami moatras sa among pagtuo ug mopadayon kami sa pag-alagad tungod kay ikaw ang Dios nga tagiya sa among kinabuhi ug ikaw lamang ang Dios nga takos namong alagaran ug takos namong pagkamatyan. Dalaygon ka o Dios, padayon ka mag-bless sa imong mga katawhan sa tanang naminaw karon, sa tanang dalunggan nga naminaw karon, padayon ka magagamit sa ilang kinabuhi nga din mahimong ihemplo sila tubangan sa uban, nga makita ka o Dios sa ilang kinabuhi, nga makita ka o Dios nga din ikaw na himaya sa ilang kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan, tanan dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. Pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo